ato or yung higala Benji Talisik live diri sa unsay nga kung sa nga sitio diri Sangi Euro. sitio Sangi barangay barangay Paho sitio Sangi barangay Paho ning atog Dagbayan sa Subo ang mga operatiba sa City Intelligence Unit CIU sa Cebu sa Lapu-Lapu City Police Office sa pagbangon ni Police Major Joy Bicoy kinsa mo ipangu sa City Intelligence Unit og ang panguusab sa City Drug Enforcement Unit sa Lapu-Lapu City Police Office Police Lieutenant Noah Anyana mihimo og pagbangronda diri sa barangay Paho Dagbayan sa Lapu-Lapu nga miresulta sa pagkasakpit ganing umabot sa 1.1 milyones pesos nga Cebu ang nilagpan duha ka buok mo ni wagin mo ang bilang buhok kay brown o black no ito ba ni kini yung higala Benji Talisik sa Help TV Cebu may gabi yung mga bay so mo ni ang maong mga Cebu 170 grams nga Cebu nga dure di value nga 1.1 milyones pesos ato hinabion ni sige target ani target ani actually dong pangalan mo dong ha Chongi imo apelyido mo gyud mo pangalan Chongi Chongi Alsi imong agwan edad taga asa ka Pasil sitio Suba gan ikaw pangalan mo ha Arbel apelyido imong edad 33 sir. taga asa ka Pasil sir. taga Barangay Pasil niabot sa Lapu-Lapu Chungi sa may participation ni mo ni Chungi ha ha okay Pili suol. Ha? Pilang gamay ah? 2,000. Kapila naman nakahapod ani? Ilang baguhay lang? Sige si Mana. Ikaw? Ha? Daga? Baguhay lang. o sa magbahay mo ani nagsabot mo di ba sa magbahay mo ani nagsabot mo nga ang inyong komisyon inyong bahinon o sa pagi an Erbil Galing 2,000. so 4,000 tanan kisa mo hatag po ninyo ha okay so mo no mga higala o sa imo ka Erbil alias kano o sa man Arbel Sumoni sunod-sunod ng operation sa Lapu-Lapu City Police Office sa City Intelligence Unit no nga gipungaluhan sa City CIU sa Lapu-Lapu City Police Office sa pabangon ni Police Major Joy Bicoy og CDEU sa Lapu-Lapu Police Lieutenant Noah Anyana ang maong nangu sa mga operation diri ang panagtagbo sa barangay Paho ang limingaw ni dapito sa sitio Sangi mga igala mga bay no barangay Paho mingaw gid duol ni sa City Hall area kini maong himutangan namo karon diri sa Dagbayan sa Lapu-Lapu may gabi kang Emily Arnel Cotillar si GR Padillo nagtalabod may gabi si Bem Beckman nagtalabod gabi onya si Zamud DJ Jed nagtanaw Dunay Bunay Edward Bonali kuya wag ko ni Bonali no standby station sa dugang update mga balita sa Health TV Cebu iyo higala Benji Talisik ag mga nag-unang katikaran onya oy kumusta man to inyong sitwasyon diha sa inyong dapit dili sa among himutangan ron medyo to taligsik sa basong apelyido kayo mag-uban ning habo-habo taligsik bagyo delikado
Kaya ang gawas bagyo, pasilan mga igala. Salamat sa inyong pagtanaw sa Help TV Cebu mga igala. Dugang update, mga balita, Lukop, Central Visayas. Mayong gabi, higala.